Hoy, Ampong! Diba ako nga nakakadha? Police clearance na eh! Hala boss, nasi sa titik ko eh. Surrender na lang mo! Kaya napalibutan na mo, nako na mo, day! Bulay mo! Gibaw na ko, ikaw na usa niya oy. Ha! Wala mo kibaw! Gipalibutan na tamaw na mo! Bacar! Ato na dakpon! Oh, sige! Ato na dakpon! Sir! Ready na may sir! Okay, standby! Hala boss, murag daghan gid sila boss. Di ko padakop ni mo tikoy. Kaya kibaw ko torturo na gyapon ko nimo. Di lagi! Salig lang nako! Di lagi taga torturon! Ulol ni mo tikoy. Pulis ka nya mo salig ko nimo. May pag ako na ni patyo na akong kitabuhi diri. Hintay. Boss. Nuritoy. Paminaw og tarong. Mao ni ako last order nimo. Ha? Kaya nakibawa man ka. Kung unsay may tabo nako kung ila ko madakpan. Ha? Torturon ko nila para makuha ko lang informasyon. Pero sa akong gusto daw rito eh. Pustan mga ila ko torturon dito. May pag imo na ako patyon dire. Kay para wa sila makuha ang informasyon sa ako. Yes sir. Gitong gabi sir! Ano gapon mo ko nimo? Para ba't mamatay ka mo ba? Buko na mo eh! Nagpusan dito! Pusin na akong narko! Yes sir! Buko! Sir! Yun na last word! Dali ka na diha! Back! Bakit yun? Buko na mo rito! Asa mo na sir? Buko! Inutil! Uluha pa na mausara! Ay ko kuno nagbugo sir. Bugo ka! Bugo! Subay, ampong, pisot, gamay tinting. Ginsot ka din mo, Ritoy? Ambe mo kuno mamatay na ka sir? Dali nga, Ritoy! Kisakit na kayo! Gipupok niya ang puko ni mo, Ritoy! Alangan sir, wala may balagod sir. Kapuko, gini mo eh! Murag ikaw naman na ni torture na ako! Padulong na ako, Jampong! Sir, tara sir! Tara sir! Dahil lang ko, Ritoy! Dahil lang ko, Ritoy! Bakay gamit ang nakalibutan ng animalak. Bakay gamit! Bugo ka! Ginsulto ko nimo. Bakay gamit! Karon! Karon! Pinahirapan mo ako, Jampong! Tikoy, may gina ka. Pati ako bilar ko, Tikoy. Ha! Di sa tika patyon. Torturon sa tika Jampong. Tikoy, ayaw na. Mangin na. Umana akong torture. Nag-torture na ako sa akong bata-bata. Pati na ako largo, Tikoy. Pati. Di sa tika patyon. Kuhaan sa tika informasyon. Utlan sa tika tiil. Toy! May tagbantay mo pa ni hapon on yung animala ka. Now watch and take notes while I take totes of the marijuana smoke. Throw you in a choke, gun smoke, gun smoke. Biggie Smalls for mayor, the rock slayer, the hooker layer.